tumataw ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaan. Dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Habi ko og naguba na unya naton as ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa mata. Dito mataw ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaan. Dili nato higaling